Right mga idol, atong atuon si Migo Kulapo. Ato ilaron magpabulkit kuno ita. Dito kay ilara to mga idol. Ato tong ilaron atong atuon. Ato inon magpabulkit tas lubot. Suwayan akong ilad si Migo Kulapo mga idol. Akong tan-awon kung makailab paghapon siya nako. Kay kining akong naong giputos naman ni nako. Ma-prank na jud ni nato. To sa kinsa bulkit. Magtuura tong customer siya. Kay kining akong multicab tagsara man ni madala. Ay man ni Chris TV, makailad ka katong Migo Kulapo. Nga maro naman kaayo to. Lawgawon lang nato ingko pisot pod. Ato tong lawgaw dito, lawgaw. Unya karon ako na lang nang i-grab ang opportunity nga maka-greet ko sa akong mga followers dire. Oy ako na lang shout out ana Manoy Chris TV. Hala sige ingko pisot banate. Oy shout out di ko sa mga followers ni Manoy Chris TV diha. Mga viewers, ug katong padung pa lang mo follow. Hala dili gid mo magmahay malingaw gyud mo. Unya mga idol si Manoy Chris TV gisaniban sa espiritu ni ingko pisot. Totoo inon ba nga? Ay Migo Kulapo! Magpabulkit ko sa lubot! Iko pisot na eh! Uy hala, nakatuon manig apil tawana. Sa tingog na yung kupiso ka, maupo dahil siya. Right, happy na tamapot mga idol. Happy na tamapot. Manoy Chris TV. Ayaw sa siguro ilaras Migo Kulapo eh. Familiar lagi na ko ng tinguga. Kung wala ko masayo, murag tingog nilulubot yok na. Right. Wala mas Migo Kulapo. Ni-action ko kabala ka mga idol. Kaysa akong pananaw si Migo Kulapo missing man sa pagkakaroon. Yang kauban lang atong sampiton. Pabulkit ito ba mo? Migo Kulapo na, Migo Kulapo na. Diriyot mailad ang yang kauban. Maayo na lang akong gipaulian. Tawi ito Satpang. Manoy Chris TV. Si Migo Kulapo na napode ko no sa atba. Murag sa tiki-tiki na pod ni Tumar. Sige, timingan wala dire. Akong gipatawag mga idol. Sayo ka na numbay. Burag nangita na po nagtagay. Gitawag pa mga idol, gitawag pa. Tato ilaron. Unya karon mga idol, gitawag na si Migo Kulapo. Nagdagandagan in town abdi kaayo. Murag tiki-tiki sa ni iyang vitamin siguro. Kung wala ko masayo, classmate sa to ni Migo Kulapo. Tiki-tiki pod ang iyang paborito. Membro sa di ito sa Tiki-Tiki Boys. Unya karon mga idol, si Migo Kulapo ako na nasiplatan. Nagdoong na sinaw kayo og agtang. Unya ako na yung giingnan. Bulkit mo boss. Oy, Migo! Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pulis. Migo! Migo! Kail! Oy, buhawi! No! Mga idol! Bijoyo! Ito. Boss Kevin! Bijoyo! Patay, Armando! Armando na. Ay, Armando ba? Buhawi niya! Pangay! Bari usaw. Pasasi dulu, samukan tawanan. Pasasi. Sasira? Gox TV. Idol. Sa tanong puntang sa tanong. Migo. Kunyara ka mo pabulkit sa lubot na ko. Dili ko na mabulkit si Migo Kulapo sa lubot mga idol kay baho. Kay Migo, gimingaw mong kuha na Migo. Asa? Ano ba? Gimingaw ko na Ay, kari siguro. Kari lang. Kani ba? Kani! Ay! Asa ba? Iligot yung ngipon. Ay, kini! Ayaw ni kay... Lain may tripping aning tawhana. Si pagbuto ay gusto niya. Pero si Migo Kulapo maayo pa kay memory ba. Ikaw Kulapo. Kailan mo na yun, Dol? Kailan? Bright kay kaining kagwanga. Ni epekto gid ay ang gitudlo ni lolo niya sa una. Nga sa kalbasa pakanon siya pirmi ba. Unya inig-eskwela ang kalbasa ay palugdo niya. Unya mga idol, ako siyang gistoryahan nga naami operasyon karon. Dami operasyon. Aron? Operasyon tuli. Na number 1 na si Kuan idol. Ha? Kulapo gawa pa kini tuli. Wa pa di tuli, day? Mo ni sa nga di sa mag-brief kay mag-brief siya. Agay. Makalintay. Kuyog lang ka sa operasyon mo, Migo. Migo, kuyog lang ka sa operasyon tuli na mo. Karga kay. Gapusa idol. Uy hala, magpatuloy gid ay siya. Pisot pag yun di ay ning tawhana. Nga oy.